Hello, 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 hello mga kabisaya, mga kabisda, kumusta man mong tanan diha? Welcome once again sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako si Ate Binky, gikan diri sa Ontario, Canada, ug syempre, dili kumpleto ang atong gabi. Monday to Friday ang atong night talk, kung wala ang akong kauban nga atong pinalaganggang Ate Gilma from Edmonton, Alberta. Hello, hello. Maayong gabi, Ate Binky. Og maayong gabi sa tanan natong mga kabisaya. Wherever Yes. you are in the world. Mhm. Nalipay kayo mi nga nakauban na po namo kamo karong gabi una. Mhm. Okay, so dinhi, syempre lang ang atong tumong. Ug istorya ta niya, magkatawa po, ginagmay, magtinabangay ta o magdinasigay. Kay real stories man atong iskutan diri niya, real life about family, our faith, our life abroad. Ug usahay kaning magkinataunay ta kay murag nindot manggod ko na tay mga mga funny nga mga experience nato pong masigutan, di ba ate? You know, So Jud- kinahanglan nila nato te, di ba? So Mhm. kuhaan yung mga kape diha o tubig ba paglingkod sa mo diha kung asa mo komportable ug appeal gyud sa among tulo ka bildo ni ate diri ug comment kung asa mo nagtan-aw karon. Okay? And if this is your first time joining, welcome kaayo mo diri. Di ba tigil ma? Yes. Ready na ba ta? Sugdan na nato atong chika karong gabi una. Yes, so ang atong topic karon mga igsuon. Kung wala matuman ang imong damgo or plano. Oh, di ba? Kung sa in English pa, when life doesn't go according to your plan. Oh, di ba? English to na English. English to tiya. English today. Unsa man kung ang life nga imong giplano dili mao ang hitabo, di ba? Kasi Yes. ate ikaw sa say sa imo hadya ate kay ako na ko say pag ikaw sa una. Kung Unsa wala may na hitabo sa una, you go back to the basics. Balik ra pod, start again, di ba? Start again. But then, mangita jud tag mga oportunidad. Oha. Mangita jud ta. Kanang you have to look around. Mhm. Ayaw pag-look straight, ha? Nga. Kailangan Modus mo niya ko te. Unsa man ka te? Modus mo niya noong ko. yes, madagma ka kung magdiretso ka. Paglingi-lingi sad basin na ay oportunidad sa left or na ay oportunidad sa right nga imong ma-miss. Oo. That's the one thing kung nganong giingnan ta mo nga ayaw go straight. Hmm. Paglingi pod kay kita og di ta molingi di jud ta kabot sa atong padulngan, Mhm. di ba? Mhm. So mao ra to. Moro to. So ako ate no sa mga unexpected no kay siyempre ako pagabot ako diri noon nindot kaayo kay nakaanit ang laing nasod pero di wala to damha nga so sa tong trabaho diri kaskas dito and it happened there are unexpected changes happen okay nagtuo ko nga maayo na kay akong trabaho I have a stable job I have a security job I'm working in a government and I have all those privilege but then there are things happen nga dili nimo malikayan dili wala na kay control sama sa hitabo nako nga Inyo. I was totally disabled so all the doors were shut so that means wala koy paglaom at that time so but then as Ate Gilma said nga start all over again starting again is really important because nangan Yes. kung naamang gawin mo sarado nga door sa ato nakoy window mo Naapoy mo open bukas. di ba the Because win no, you are a believer, right? Believer Mhm. ka naay ka naay Diyos sa kalibutan. So, Mhm. pag moingon ta na naatay kuan setbacks Mhm. kana kanang naay storm nga moabot sa atong kinabuhi. Kinsay walay storm nga niabot sa iyang kinabuhi. I have it. Yeah. Si Ate Binky na pod. Mhm. Kinang Tinuod. tanan hinuon. Mhm. Siguro na adyoy manghitabo nga dili nato gusto. But Lagi diha mga atong shout out sa mga viewers diha no yang yes, ayaw mo kaulaw nga mag-share
kung naamoy mga say tawagan na di ba no mga setback sa inyong kinabuhi mo Mga kay no, yes. normal mo kung the more you share ate Yeah. no, the more you share daghan man tao makarelate good and then it Yes. becomes more lighter di ba? Normal baya pod jud na. Mhm. Kay ingna ngano sa atong kinabuhi jud Mhm. wala joy perpekto. Yes. Kay naa joy unos nga mahitabo. Yeah. Pero pagkahitabo sa unos, Mhm. mag-ampo jud ta. Ampo Yes. ayaw jud pakuan pakuan Dal pa ay ayaw jud padala. oh, Pag-ampo jud kay naa man si Lord. yes. Maingon na si Lord lang Mhm. ang kahibaw kung nganong gihatag na niya sa atoa. Labaw Ang sa tanan ate, ang na tanan nga may tabo sa ato naa bitay leksyon nga matuman. yes, kay maunay Kasi makakuan sa makapastrong sa atoa o makapaligod maunay niya. makakuan sa makapalig-on sa atoa o Ah, maupod ang atong mahimong leksyon nga mhm. kuan nga dili na nato siya usbon og usab kung unsa man itong na higa na agihan na Mhm. kuan Yan nga mga mga mo nga ah, lowest moment, right? oh yes, Kung English yun, maluwag gyud pod si Lord no. English yun, lowest moment. Tinuod niya, ang atong pagsalig sa Ginoo molalum siya ate. Kay Yes. kanang daghan na tagbutang nga dili nato mahimo pero makainta nga milagro gid sa Ginoo nga anang grabe ang iyang abundance o iyang blessing to sa ato ano. Yes. O Sobra-sobra gid kayo. ingon na kuan jud nga Mm, kanang kung naa kay unos nga moabot sa imong kinabuhi, mm, naa jud nay sunshine, naa jud say at the end of the tunnel, naa jud kay makit-an nga kanang mhm, hayag nga mm. lead kaniya didto. Yes. Tinuod jud ka ate. No, Yes. nya nya diha nato makit-ano nga ato mga pangandoy no. Mm. Lahi gyud ang atong pangandoy nga kanang dili mahiya haom sa tuwa kay tagaan kita sa Ginoo og paagi ini. Pagsulay. And ang tanan in His time moabot din sa ato. Ang the good Yes. thing lang ang the good thing lang basta dili ka mohunong og molihok jud ka og imong Yes. panikamutan, di ba te? Lihok in taon. Mm. Yes, lihok in taon. Ayaw in taon ang pagkawala og paglaom. Mhm. Kay Lord is Mm. really good. Mm. Siya gyud ang kahibawo kung Mm. unsay dapat natong kuanon, unsay Yeah. mahitabo sa atoang kinabuhi. Yeah, tinuod jud ti no. So diha Mm. nato unya dayon diha nato kanang makaagi bitaw tag grabe nakaubos nga kanang lowest moment sa atong kinabuhi. Diha nato makita nga ang atong purpose sa atong kinabuhi no. Like naa gid tay purpose di ba? And then you will Tino clearly see unsay imong role, unsay imong nganong gibutang ka diha usahay dili nato masabtan nganong gibutang ka niya diha. Ug na. nganong gihatag niya nga mga pagsuway mo. Pero Mhm. kung naa ka sa in the middle sa imong pagsuway dili di ka kasabot so when you look Tinuod back na. after di ba ate na nimo nang naagian no nya when I look back Jesus no. Ganun, Yes. lahi gid ay ang iyang gihatag sa ako lahi iyang plano niya. Mhm. Basta basta dili lang bitaw ka nga mo kapit lang bitaw ka sa Ginoo. You always trust in Him kay Mm. kita man gud ato sa atong naked eye lang atong makita anya sa atong Yes, maulay hearing. atong Wala gods. pang makuano pero naa pa may beyond day ana atin no. Ay tinuod ka na giyahan jud ka pod sa Mm, Ginoo pod. mm, Basta mag-ampo lang jud ta. Ayaw lang pagpakawala og pag yeah, salig sa Ginoo kay bitaw. He Ginoo, is our God, He is our Lord, He is our karang kapitan pwede na. provider and everything. He's the Alpha and Omega. Yeah. Mm. Yeah. So akong pangutana karon sa naminaw sa mga shout out sa mga naminaw sa di mag-share sa ako share sa live na mo ha. So Yes. mga igsoon mga kabisdak na ba mo'y close door sa inyong life nga later nakaingon ka ay salamat Lord kay wala di ay to ay dili dito para sa ako no di ba Yes. di ba te Yeah, moingon ka nga, "Oh, I thought that is it." mm, Pero dili pa di ay. mm, O lagi moingon ta na, oh my, kung usahay lagi 'no, ang kanang maabot sa atong kinabuhi, it is like a blessing in disguise nga yes moingon.
Yeah, para sa ato ra ba tiki mura ra ba gidumpukan na gid no, pero Yes. it's a blessing. Yes, abi natong mauna to nya moingon ka nga, "Ay salamat wala gihatag sa ako ni Lord to kay basin og mao pa to'y dahilan nga maunsa mo mag-ihapta og kanang bituon sa langit bisag Kasi daghan gid ko kay mga kung ano mga experience nun niya. Kaya bitong inani nga anak ko edad 10 no niya when I wake up and ko Lord salamat kay no kunang ako na siyang akong i-mesmerize ang iyang katong pagamay pa ko niya kana mga nindot nga mapulong gisulti sa akong ginikanan nga akong gitiman-an niya karon I realize na og sa akong mga apuhan so I realize not everything is really God is always with me. Nang Yes. ako rin magpasalamat din ko Lord salamat kaayo no wala ang ending nga pasalamat no labi na kanang iyani karon nga kanang niagi bitaw kag kanang grabe nga kanang sakit niya daghang kag chance makaingon gyud ka nga Lord daghang gyud kayong salamat mo nang ingon ko nga ready I am ready all the time every day I'm just want to be thankful because Yes. nagdaghang kay palibot sa ato nga it is their last minute and sa ilang pagginawa niya kita may mas thankful ginawa pa ta gagising Yes. Oh, yes. Yes. Napipag po si Lord para nimo. Napipag nga kuan para nimo. Kana bang pero di lang pud ta maghulat uy. Diba? O lagi nang giingon nga lihok tao kay tabangan ta ka pero ayaw kahadlok kay ang kahadlok dili gid sa Ginoo. Yes, dili ka it doesn't mean dili ka mahadlok nga kanang wala na kay batasan no. Wala kahadlok ba nga kanang ayaw kahadlok sa butang nga imong himuon basta maayo. Pero kung mahadlok ako nang imong gihimo dili maayo. Oo, di ba? Mao nay makahadlokan jud imong mas mahadlok ka nga dili maayo ang imong gibuhat. Oo. Kay kana dili ba sa Ginoo, di ba? Yes. Dili maayo sa para sa mata sa atong Ginoo. Ginoo gid mo. So mga kabisdak, share pud mo sa inyong testimony diha sa comment no, ang inyong story maybe exactly what kanang mao basin mao puy ilahang kanang mag-comment bitaw mo nga unsa inyohang mga testimony o naagian kay basin kana pud inyong story no, mao pud nay makalamdag sa atong kauban mga kabisdak diha sa laing-laing nasod kay kaning mga bisdak gid mga kugihan gid sila nga maglangyaw unya daghang kay sila og mga di ba ate no kanang sila yes they can share their and then you can relate di ba kana bang ingon lang ta na uy nakarelate ko sa iyahang naagian you know it's a big deal for someone na inana kaya lahi ra gyud kung naa bitaw gyud kay nag-in ka nga ay dili ra man ko nag-imusaran tinuodan siya mo ingon ka dili pare-pareho man pod ang kuan sa tawo no dili pare-pareho ang ato ang mga naigian sa agian kung nagian mo pero naay kanang makarelate lagi ta usahay kay ang iyaha gihatag sa Ginoo lahi pod ang ako lahi pod pero makarelate ta kay it sometimes it is the same pareho ra gamay na ang diferensya pero it's all about drawing closer to God's presence. Yes. So ingana na siya. So mauni siya ang community is very important and we would love you all to join us. So mga kabisdak, lahi na po among istoryahan ugma. Pohon is Friday, so we'll be talking about let's see anong topic natin bukas ha sa Friday. Ang akong lion ang atong topic sa Friday kay si windot kaya tong topic ko ba kay kung maibalik ko lang, di ba? So, abangan, ugma, kung maibalik ko lang ang aming pagkabata ni Ate Gilma. Oo, ang nga kung gusto, mga nangagi nga panahon. Lami lagi. Kung maiba, balik ko lang. Muna tong topic ng mga ate. So, okay mga kabisdak, abangan ug mapon anhi na pod mo sa among Bisaya unya i-share pod ni sa itong mga kabisaya diha no. Kay mura puspas gid kaayo ang sa tawag ani ang oras sa malingaw tate no. So mao na siya nga salamat kayo sa inyong pag-uban namo karong gabi una mga kabisaya kay okay daghang kaayong salamat so Ate Ilma sa inyong kasulti sa inyong stories o sa tanan sa inyong oras. Dako kaayo among pasalamat nga parte mo sa atong growing Bisaya community.
Yes. So hinumdumi mga kabisayan no. Bisan unsaon pa, bisan unsa pa atong giagian sa kinabuhi ayo gyud ug kawad pakawala og paglaom kay usahay dili na to makita dayon kung asa ta padulong di ba ate no? Pero padayon lang gyud kay ang Ginoo kanunay nagauban kanato. God is always working even in seasons when we cannot see the whole picture. Okay, the whole picture yet. Okay, English yun ah. So kung nalingaw mo, kung na-inspire mo sa atong mga conversation karong gabi na, please share po sa live and invite another kabisaya or mag-join sa atong growing family. Okay? So kita-kits na po ta. Lunes, paingon sa Biyernes, ug mapuhon atong tema Yes. atong tema ate. Kung maibalik ko lang tino. May ibalik. Kini sa atong Canada, atong Bisaya in Canada Night Talk Show, okay? Si Yes. Ate Binky ug si Ate Gilma Yes, amping kanunay mga kabisaya. God bless everyone. Yes, ug mayong gabi ug daghang kayong salamat. God bless. See you again. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. So padayon lang ta kung naipagtuo ug na karon kung na og kanunay ang naapod ang paglaom. Di ba ate? Yes, kung may pagtuo, may paglaom jud na. Yes, yes. Sige, dahang salamat. Bye-bye. Bye-bye.